Ayo. Ayo. Mana balay nilang kuan, dong? Baldomera Villanueva. Kamu tong magkuan na, mag-rent og van? What? Kamu tong mag-rent og van nga para maligo sa tabi na? Ha? Ano mo gyud istorya na dito sa opisina nga, na daw renter nga mao nang ngalan sa kuan. Baldomera lagi, ba? Ikaw to? Oh no! Ikaw, paano mo kami dito sa opisina kay mag-rent mo og van? Bola lang yan. Ha? Yan, sa mo ni ma'am, kaanhin na ba mi dire? Oh no! Kuan, ha? Magkuan ba sir, magpakyaw og van, kanino ko nga ngalan? Hindi totoo yan. Kenapa na? Man dahil. Yang sama na ba? Nama mo dire. Dapor rin mo naligo? Ano mo naligo dapat? Dito sa Simbolas. Bina lagi? Namay ban ko di kuan sa akong anak. Nga kani karon di paano mo kami dire gud kay mag-rent mo ban pod kay maligo daw dito sa kwarto. Ako naman. Istoryahin lang to among kanito ma'am, manager nasa sulat. Nga. Wala, bakit wag kuan. Ha? Ko katuon. Di kay gatuan ana. Ngalan, dia mangalan. Palimira mo ko. Kung anak tingali mo ko. Dito sa Korea. Ano istorya to among manager ma'am kay alam ko. Wala man na pakyaw sa akong anak mo na. Kana ba na? Wala may taga Dumingag. Dumingag? Kan sa Dumingag. Ikuha niya dire Ay, parehong kabre ani ma'am, kinama namong banda sa sulod. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nay! Okay na po. Nailat na si Nay. Nailat ka, Nay? Ready? Kanta na to. Happy birthday to you. Alright. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Dali ka, Nay. Nay. Happy birthday ko sa surprise delivery for you. Dili ni ka mag-rent. Mga ligo mo ron, dili. Gahapon kami nangaligo. Gahapon niya. Namali na yung mig-anhiron. Joke lang po. So it's a prank. Dili na yung mga ligo, Nay. Surprise na yung gahapon sa imo. So happy birthday po, ano?
sa kadaghang higayon na gid nagbalik-balik na gid diri sa atang pwede. Alright, so good afternoon. May good to ma'am. May good to sa kaniya, sir. May good to sa talang tao nga nadiri karon. Okay, wow. Grabe sa ikaw pat kahigayon, ma'am. Naagid mi kanunay diri para mohatag og sorpresa para sa inyo ha. So anyway, magpalaila mi usab. We are from Everything Surprises. Na isa ka special person na gusto ka i-greet today of happy birthday para pa so ma'am, nga nila ka-special mo ang adlaw nga natawhan karon. Kaya bisan wala siya diri is gusto lang niya ipabati sa imo ha. Ug unsa kaniya kahinigugma no sa kadagang higayon, more on surprises gid nga family. Wow, na-surprise ra ka ma'am? Na-prank ra ka ganina? Maligo man daw mo kagad. Mana na di ay gahapon. Na late ang girent nga van. O, so kami-kami na lang, magdala na lang may bola ani. But anyway, prank lang po yun para lang yun ma-surprise ka ma'am. Pero nailang pigit si ma'am. So this time, another day na naman para i-celebrate ibang adlaw nga natawhan. Pila edad ni mo ron ma'am? Ha? So 78? 78. Alright, so 78 years old na si ma'am. Grabe. Dalay ko na to ang Diyos. So now, syempre, birthday ni mo today, another set of surprises. Dili na to dugay-dugayon, dili na to langay-langayan since birthday ni mo today. Naagin sila yung mga gi-prepare na mga special gift. Alright, ako nga na yung gata. Birthday ni mo karon ma'am, nga ka special. Na siya gipadala sa imuha na 1 dozen bouquet of roses with 5,000 pesos cash. Happy birthday mo! Sana all! Alright, so sir, okay lang mo. Di ka magselos kasi ma'am Ray na. Ha? Mangibugho ka. Sige, sagdi na lang mangibugho. Ihilak na lang sa tago sa sir. But anyway, para dili daw ka mangibugho sa... Kasi sir, para sa mangibugho? Ayan. Para di magselos, syempre, birthday ni ma'am. Para di ka magselos, sir, napoy imuha, sir. Ayan. 1 dozen bouquet of roses with 5,000 pesos cash on. Sumusanaan na lang niya na. Kanang gold lang ang mga, sir, ma'am. Karating 500 lang ang kawasan. But anyway, syempre, birthday ni today na dagang i-prepare ng mga special gift. Dili lang kay kana. So karon birthday ninyo, ni ma'am. Pagpahaba daw ng buhay. Nasa gipadala sa imo ma'am nga. Pansit sa Bilao. Happy birthday! Dali lang mo, ipatang. Grabe. Dili lang kay kana another set. Grabe doon dyan ni kaset o pansit sa Bilao. Sobrang haba ng buhay, no? Kaya kato na isumpay, piting taasa yan. Another set of pansit Bilao, ma'am. Happy birthday! Ayan, grabe. Kapuliki yan, nakang seller brand. Alright, so syempre, birthday niyo today. Ikan-anisab sila ka-sweet sa imo, ma'am. Nasa lagi padala sa imo, na kakanin sa Bilao. Happy birthday! Dali lang. Okay, wow, grabe ka daghan. Syempre, birthday ni mo today, hindi nila kay karang mas special gift. Daghan kayo ni sila gipadala sa imo ha. Napos sila gipadala sa imo ha nga 5 ka buok lechon manok. Happy birthday! Wow! Dali lang. Kapuliki ka. Grabe ka nagkana na yung happy birthday. Sir, tarungan lang kung inyong bukay sir. Kaya mag-upa, sir. Sayang. Yan. Okay na lang sir. Alright, so happy birthday ma'am. Ma'am, happy na ka? Nalipay na ka? Grabe no, bongga kayong birthday ma'am. Kada birthday na lang bagit kayo nagbalik-balik dari. Sana all. Alright, so syempre birthday ni mo today ma'am. Every occasion, di siya mawala na siya gipadala po sa imo na red ribbon cake. Happy birthday! Wow! Sana all na birthday yun. Alright, so syempre birthday ni mo today ma'am. Grabe, doble ang cake kaya gipadala nila sa imo ha. Wala pa ginalang-alang na na red ribbon cake. Napagin kipa-customize para na guwapa gid kayo ang cake karon. Alright, so syempre birthday ni mo today na i-customize kaya gipadala ang cake special. Customize yung cake ma'am. Happy birthday! Wow, galing na guwapa. Dali na lang.
Alright, happy birthday mo. Alright. Siyempre natin mga pagkaon. Dili mawala, nasa sila ipadala sa inyong mga soft drinks po, pampahilis. Happy birthday. Wow. Wala na lagi pakpak ay. Naliwat na. Sa kadaghang mga gifts. Ayan, tuloy na kabok. Dali lang natin butang na. Okay, ma'am. Alright, so happy birthday. Dali lang. Ihanga pag-apod-apod sa mga gifts. Wow! Grabe, ihanga pag-hatag sa mga special gift, ma'am. Grabe kanaghan. Nagdahong baka ka na ay hapoy maabot ni nani sa imong adlaw nga nataon-taon. Nag-expect na ka, ma'am? Nagdahong na kadaan? Kabalo na ka ka na maabot? Wala na. Na-surprise si ka. Siyempre, na-surprise si ma'am. Since nahatag naman mga special gift na gusto ipaabot sa imo, ma'am, dili lang kay kami nag-end ang surprise. So, na siya special letter. Okay. Na siya gisulat para sa imo. So, walang basahon, ma'am. Alright. May bawa na ito ni Karot kung kinsay kahatag ka nga surprise para sa imo. Nanay dear, musta imong adlaw nga natawhan? Hinaot nga nalipay kaning akong gipang regalo sa imuha, sa inyoha ni Papa. Sa inyo ni Tatay. Miss na miss ko na kayo, pero dili paghihapon pwede mo uli diha. Hinaot masabtan paghihapon ninyo. Kay kon ako ray masunod, naanaw ta ko diha karon kauban ninyo. Pero dili lang ta magpakawala o paglaom, nay and tatay. Magkita ra lagi ta puhon og hinaot, tugutan na ni Lord nga mahitabo. Amping mo diha kanunay ug iampo lang pod atong maayong panglawas para magkita natapuhon. Pasaylo ako nga dili jud ko kauli. Nanay, happy birthday. I miss you and I love you always. Nagmamahal, Arnie ng South Korea. Palakpakan naman natin. Alright, kung nagpadala nga surprise si Ma'am Arnie, nga nakakaroon sa Korea. So, grabe no, sa ikaapat nga higayon, always good siya naghahatag og surprise sa inyo ha, no? So, we're so thankful din kami, Arnie, kay kami gid always ang iyang gipili para mahitabo na sa nibalik diri sa inyo ha. So now, okay ra nimo ngay, makayo ko sa may magkasulti sa gihatag na sab na surprise sa imong anak karon. Na si Ma'am Arnie nga nakakaroon sa Korea. Dali lang muna para maka dungog siya sa imong tingkod lang po. Laban ko ni Arnie, nagtitagaan ko na yan. Surprise ko niya. Salamat ko ni Arnie nga tawa sa Korea, matagang siya may pangluwas. Pagkakas sa mga anak na rin. Sa adlaw-adlaw niya kinanglan, siya nag-supply ng abot. Lapit na ang Lord. Amen. Palakpakan naman natin. Alright, so masalamatan kay si Nanay sa surprise. Ihatag siya na si Ma'am Arnie nga sa South Korea. Ilabi na sa Ginoo, ma'am, no? So thank you so much. So now, sir, syempre, birthday sa imong pinakapalanggang nga asawa. Ug nag-iisa ba ni sir? Sure ba? Wait lang ako. Kailan ko na si sir? Okay sir, sige lang, it's okay. Kaya wala may problema mahilak kay. Luhap na siya sa kalipay. So now sir, birthday sa imong wife, sa imong asawa ay kasi 28 ka to i-surprise na sa imong anak nga si Ma'am Arnie nga nakaroon sa Korea. Now, unsa man imong birthday wish para sa imong asawa sir, sa imong pinalangga nga asawa? Unsa man imong kasulti sa imong anak nga kanunay gyud naghahatag og surprise sa mga regalo o gugma ang ginapaabot niya kanunay diri sa inyo ha. Dari lang sir kay naglangtag. Wife sa imo ha. Wish ni ko sa imong wife. Unahan ako si Ernest. Salamat po ko na yung hawak ko dahong. Nga ni aray hapon ni mo surprise para na mo. Para siya mama. Nalipay mi karong ni kotohon.
nga higapot na mo o ikaduha o di mo yung pawalas paglaom na naga-supportar ka na mo dahil sa matag tuig supportar ka na mo o kinitanan masalangay ko salamat ano ang kami na sa masawang bakunin ko sawa ay mahal ka po kasi hangtod Palakpakan naman natin. Oh, sir, diri na to makita ka ran. Og labag yun. Ikis pat si man. Patang ikis gihapon mga gugma, no? Sige, sir, ikis pat si man. Kay birthday man niya karon. Ikis lang, sir. Okay lang na, sir. Kinasabi ko kanay mga luha is luha na siya sa kalipay na syempre sa makanunayon pa naman, sir, no? Nga nga suporta gikan sa iyong anak. Especially, ayun nga paagi na surprise na kung magbalik. Okay, kiss, sir, si ma'am. Sige, sige. Okay, ready? Kiss. Hey, shit! Sarap ka naman natin. Alright. So, nagkakang salamat, sir. So, happy birthday once again, ma'am. Happy na ka, ma'am? Happy. Kikisan pa kayo, sir, no? But anyway, syempre birthday ni ma'am today. Sa celebrant natin mga bagong bisita o mga new faces na ako nakita din. Mga bisita ni gikan sa Apostolic Church. Okay. Okay naman mga may birthday wishes or mga anak muna? O mga anak na lang muna. Kani si ma'am. Hala, naging ng gidagan. Abrihang puntahan. Sa natin din. Nanggalagan sila. Lukwata ko wish. Sige, kinsa man. Ikaw ma'am. Ikaw muna. Murag wala ni si ma'am last eh. Karon na ni si ma'am sa surprise or ade. Sige pa. Sige na ma'am. Chance na ni mo ni para ikaw na po ang ma-explore, makita sa YouTube. Sige po. Dito ma'am, baka. Nami sa YouTube, upload namin lahat ang videos. Okay ma'am, so yung mga mother nag-celebrate sa ika-78th birthday. I-surprise na sa mga sister kasi mga Marnie nga nakaroon sa Korea. So now, kung saan mo birthday wish first sa imong mother, o kung saan po rin magkasulti sa imong sister na always naghahatag og surprise. Okay. Ngayon, una sa tanan no, magpasalamat jud ko sa naghatag og surprise na mo karon. Dili man kini among giasahan nga surprise at tinuod lang. Ang iyang presensya ang among gikinahanglan, dili ang iyang surprise. Kaya mo na mo nga naa siya karon diri mo jud ay among gihulat. Kaya naingon siya nga muuli siya. So wala may na-expect sa surprise karon. Pero pasalamat gyapon mi sa Ginoo nga bisan pa man sa kakulian sa panahon. Naagyapon sa gihatag kanamo. Ginaapon ko nga masabtan po doon niya nga unsa may akong ipangyaw karon pagkasabot po siya sa amo ang debate. Kung gimingaw mi sa iya mas gimingaw po siya sa amo karon. Naunta nga sa usa ka adlaw aning tuiga makita mi. Pero kaya po na panahon nga wala mi nagkita murag siguro 15 or 50 na katuig or sa bawak kakuan. Basta dugay na min wa nagkita. Dahil bahin po sa akong mama nga birthday niya karon. Pas mo man to ni akong bisita kay kanang unsa ni. Dugay mi nakakuan na ang amo pa yung bisita diri karon mo pa siya nagluto. Oh, loy kayo ni ang bisita gikan pa ni sa layo. Siya pa jud ang nagkuan. Sila pa jud ang prepare. Ikay diri. Oh. Pagpasalamat tong gyapon ko sa ilaha nga sa ilang presensya nga ilang gihatag kanamo karon. Nga ilaha pud ning gikuan nga gigahinan sa ilang panahon. Pag ilaha pong train akong mama kagahapon dito pagligo sa dagat. Napunta nga si mama na enjoy siya ato nga adlaw o labi na karong adlaw ang birthday niya. Kung napunta pangayon ako kay mama nga unta siya dili mag-instrikta kay kapalunan mo. Oh, padayon nagyapon ang iyang pagkamaayo sa amuaw sa ubang mga tawo. O ang iyang pagka-maasikasod sa amuaw nga iyang mga anak o sa iyang mga apo. O
Ug sa akong pamapod, salamat gihapon nga naasya kanunay ka namo nagsuporta bisan tuod sa among pobrehon ana agyapon sila kanunay nagauban ka namo. Ug maoras adto daghang salamat. Alright, sige na kayo salamat ma'am sa mga manindot nga response sa mga sender. Nasayad ko, santo na nga itong panahon kay pandemic, mga dili siya basta-basta nga makauli, no? So sige na ma'am, at least nga na pamagi sa pabati gapon niya sa inyo na wala siya nakalimot. Okay? So daghang kayong salamat ma'am, bisan pa sa birthday wish ni mo para sa imo ang mother. Okay, now next, kinsa pa man, adira. Naman tong anak ni ma'am, wala naman. Sige na, bisita. Mga kalima. Nakita. Sige na po. Anak, nabitan mo na yung kira. Baka paghihapon kayo sa ano. Okay pa, dali ma'am. Okay ma'am, so may birthday wish mo para sa itong celebrant. Ano sa pala yung kasulpi sa itong sender nga nasa Korea ka rin? Okay, mayong buntag sa tanan. Happy 68th birthday, Nay. Nawala na mo dama nga naapil mi diri karon. Pero sa tinuod lang kanang ang amo yung gipaabot karon na mugawas sa van kay si Arnie. Kay yun siya mauli siya. Supposedly amo ang plano nga mga ligo mi is karon. Then diri mi matulog gabi. Nya kay ingon man nga dili palakton karon, so change sa mo schedule, gahapon mi nangaligo, kuyogo na mo silang nanay kay karon maki-celebrate mi sa iyang birthday. Di ba nay, happy ra kagahapon? Karon happy pud ka and we are happy too. Nay no? Okay, so bisan tuod og kanang sa dili man gud mi kuan ni Arnie. Dahil sa ngalan lang ko nakaila ni Arnie, kay si Maher lang man ang kauban mo, dayon. Kinala po si Heidi kung mag-video po sila, mag-intra-intra mi. So, si Heidi na dyan ang amuang murag. Dili po siya yung close, karon pa, feeling close. Di ba yan? Lagi, dayon. Ako yung kaingon mo na nga, hatagan pa ka, daghan pa mga katuigan, yan din atong i-celebrar. Dayon, mangandoy sad mi nga, mubalik siya po mi, balag di mi mo invite ton. Lagi. Then, ang sa itong atuig, ningadto ka sa Likabang, then ingon ko ni mo nga, manlaag mi sa inyong birthday, pero sa tinuray, wala to na akong ibutang sa kong buot. Pag ingon ni mo nga, di ba sabot ka, mamulaag ka sa kong birthday, so, murag nakahinuklog ko gamay, ako diyong tumanon. Once mo saad ko, I have to kanang tumanod dyan ako na siya para na ako'y word of honor. So that's why naami karon dire. Nagkita Japon ta. Tektoyak na dyan sa area mo, ma'am? Likabang. Katong perting ulana nga naabot mo. Ay, oo, dumingag. Oh, dumingag. Dumingag. Dumingag, no? Katong May 9. Oo. Or Mother's Day at the same time ay birthday. Wow. Nag-deliver mo ato dito og flowers para na gikan sa Spain. Oo. Daghan man mo ito, ma'am. Okay, so para kay Arnie, thank you very much na nakiselebrate mi sa birthday ni Nanay karon. Happy si Nanay, happy to me nga nakiguban sa ilang pamilya, nga mura ra pud mi pamilya, nga unta matrace na to na yung sa kay ingnon jud mi nga suon mi ni Maher. Kasi parente ra gyud siguro tanay no? Lagi. Lagi. O parente ra jud tanay kay og dili pa na maglingkod jud mi na magulang kay dulutan. Nya kay parente good imong anak, no? So thank you very much sa inyong pag-abi-abi na mo tay. Oh, nga karon kami nagabot diri dayon. Happy mi naglantaw ninyo nga himsog ang inyong nga panglawas. Ug atong panginautong nga sa kanunay magauban pa ta dinhi sa kalibutan. Then makasudong pa po mi sa inyo, dilaglag po mo dapit sa mua. Thank you po kayo ninyo sir. Okay, sa katulang. Ay, palakpakan pa na. Alright, so thank you so much ma'am sa imong manindot kay nga birthday wishes para sa tuwang celebrant. Then, may kasulti sa mo ang ano nga inyong gi-expect na may mamot karon. Sige lang kay basin di ay no sa sunod nga kahigayunan.
Si Ma'am Arnie nagit mismo. Kay makita ka po niya ng video, no? Kasi tagadyan po niya time nga siya nagit ang one hidari from Korea to Philippines. Pero layo mong good. Sakto lang gid nato kay okay raw taog ka ng ano lang kanang dirira sa pagadian dali ana layo mong good. Okay, so thank you so much everyone. So kinsa pa may mohatag og birthday wish? Ano to isa kanak ni ma'am? Okay, mga bisita na lang. Ikaw ma'am, basta na kayo kasulti. Si Pastor. Ano Pastor? Present kini si Pastor sa mga video permit. Sige na pas, alin na pas. Okay pa, so birthday na sa ang sa kaigsuan sa nang celebrant kasi Nanay Baldomera, ikasabintay utso katuig. So sa mga birthday wish para sa iyong birthday today. Salamat kayo sa ikasitinta katuig 78. So duha na lang katuig 80 na. Sana ka ang wishes ni Tia. Ang Diyos maghahatag pangadagang katuigan sa kinabuhi. Kaya kung maabot siyang 78, siguro 22 na lang katuig, 100 na yung edad. So, hinoon ang kinabuhi sa tao na awan sa Ginoo. Pero ang ako lang wish yun kita ang Diyos maghahatag og daghang katuigan sa kinabuhi. Dayon ikaduha ang kahimsog sa panglawas. Dayon kining idara na control lang gyud sa lihok ka kusog. Kibali exercise na lang gyud ang paggamit. Kay kun makos magrabi na dali na gyud magsakit-sakit ang lawas. So ikaduha nga ako wishes nga magpadayon gyud ang iyang pagtuo ngadto sa Dios uban sa pag-atiman siyang mga anak apo o wishes na ko duha kay ang usa ang duha nahimo namang usa. So tiyo sa gihapon mao ato ang wishes. Kung ang wishes na ko ni Tia usab na ani mo wishes na ko. So salamat sa dahil Arne sa imong walay puas nga paghigugma sa imong pinangga nga amahan ug anak. So ang Biblia nag-ingon na ikaw ang grasya o panalangin ngadto sa inahan o amahan. Dili lang kay ikaw kundi ang tanan nga mga anak o sa kapanalangin. Pero nining adlaw o sa kada birthday ni Tiyo ni Tia ikatulo ikaduha na kong tambong o salamat kay Dale Arne ang Dios magapanalangin sa imong nga kinabuhi diya sa Victoria uban sa tibok mayong pamilya. Praise the Lord. O ang naklasama atawan, salamat kayo sir sa inyo nga pag-surpresa. Alright, so daghang salamat Pastor, no? Sa imong manindot kay nga birthday wish para sa tong celebrant. O responsive para sa tong sender nga small morning. Okay, na ba? Tama dira ma. Bisarte ka ba? Kita pa. Wala na. Alright. Okay, since wala na may muhatag o birthday wish, alright, so this time, dili lang kayo nagdiyan sa surprise. So, syempre, birthday ni Ma'am today para may kumagyang memorable, no special. Dapat sila i-prepare Ma'am na harana. Okay? So, kantahan lang ka na mo this time. So, okay lang ba magpaili mo balik? Okay rin ninyo? Okay. Sige, papailihon na doon ito ang kamagtihayon. Palakpakan naman natin. No one compares to a love like no other. She puts everyone else first. And when I was younger, I treated her the worst. Never known someone stronger, 'cause damn it must have hurt. I don't see you as much as I used to, but if I didn't know what I would do, I'd tell you I love you a million times. Say that I'm sorry if I made you cry. Can never be half the woman even if I try, but I try.
don't see you as much as I used to. But if I didn't know what I would do, I'd tell you I love you a million times. Say that I'm sorry for me to cry. Can never be half the woman even if I try. But I'll try, I swear I'll try. If someone puts me down, yeah, I know my worth. Oh, thanks to you, the lessons that I've learned. If I had to put it to words, I think I'd mention all I see. Okay, so nagkakaig salamat sa inyong batan. Grabe, no? Okay lang, at least nakasayaw with hapon. Okay, palayo po sa mga... Alright, so everyone, thank you so much sa pag-participate, no? Labi na sa paghatag ng sweet dance natin sa itong celebrant kasi yung Baldomera. Second, 78 sa katuig ka ron. Okay na, so di na kayo ng surprise. So, syempre natin cake. Sa itong mapriya ng cake, din kantahan at happy birthday si Ma'am. Alright, so natin cake. Ano kabutang sa ito ang cake? Wait lang. Alright, so natin cake. Alam ko lang sa Novigas cake. Happy birthday, Nanay! We love you! Palakpakan naman natin! Alright, so syempre natin isa ka cake. Nakabutang gihapon. Happy birthday, Nanay! Palakpakan natin ulit. Okay, so syempre birthday ni Nanay. Itong katawag, happy birthday! Ready? Clap your hands, everybody! Clap! Alright, what's up, dapat? Happy birthday to you. Sige ba? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan naman natin. Kahit na maghawa-hakin, bukanta balik. Okay, nice! So, syempre, birthday mo today. Kung saan mo mga birthday wish para sa mga adlaw manatawad ka ron. Birthday wish na eh. O sa imuhang wish sa mga adlaw na tawang parang adlaw ah. Salamat ko sa Lord nga akong birthday nga tagaan ko niya kapis kay kapasok sa lawas. Labi niya si Arne nga hatag na mo. Sige lang po. Sige lang eh. Okay na lang eh. Isa pa na eh. Okay na. Okay na. Paano ka ano, tanda? Kung sabihin. Sayang yung naman na, sayang ba yun soon? No, the candle na na eh. It's on na kayo magkalipay yung tanay. Wow! Happy, happy birthday! One more time, clap your hands, everybody! Clap your hands! Blow sa blow. Happy birthday! Yay! Ready? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Alright! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, tara po kayo natin. Happy birthday po! Okay, so dili ka lang hawak. May manayaw ka para pibat ang celebration. Nami dance challenge. Kabalo na mag-usan eh? Kisa'y makatangga. Tagna. O, para mga lang! O, sige, kini. Kaya kabalo na. Ready? Apel sa na. Apel na. Manakyaw ka! Ready? Mula sa mga. I start.
Yun! Next! Closer! Yun! Next! Next, nanay! Yun! Hoy, ano ba naman yan? Hoy na! Next! Nanay! Nanay! Yun! Okay, salamat daw! Go, ma! Wait na, ma! Next! Ano to, ma? Ano, wala na! Sige na po! Okay, wait na! Wait lang na, dali, tanan na! Ano naman to itong third answer? Si sir, ano naman to? Ready! Go! Sige! Yeah! Answer! Shut down! Yeah, hang it, sir! Ready, sir! Alright, kalakpa ka naman natin. Paano magpakalawa natin, sir? Dihamak mo yun. Alright, thank you so much everyone. Okay, lingkod sa mga balik tawag. Sabi ko tanong ko nga. Alright, so thank you so much everyone. No? Palakpakan natin ulit itong celebrant. Grabe, dagang kayo salamat sa inyong pag-participate. So grabe yung ka-people na yun, no? Grabe ka-happy ang celebration sa mga ikisitim tayo sa katuig. Kung nasahin ko, okay, may mga paling remarkable, no? May mga memorable sa inyo ang tinong pamilya nga. Sa ulog mga yun, ani ka malitayon. So, bisan pa man gawin, balik namin dili-dili. So, ano, kailahin ng mga sayaw na sa daghang pasabog. So, anyway, thank you so much everyone. We are so thankful and grateful also to our client na si Ma'am Arnie Villanueva, nga naka na sa South Korea, na always always choosing and adjusting everything surprises. Grabe sa ikaw ba't nga higayon yet nakabalik na medali, no? Grabe. Kasi ko kadili na kay kanina ganito surprise. Napagitaghang pag surprises ang ilang ipabot sa inyo karon. Og sa sunod pa nga mga higayon. So, sagyan po, happy ra kanay. Alright. Mangutahan namin ay usa may mong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak karon ang adlaw. Pwede nga, gitagangan ni Arne. Usa pa nay. Nalipay mo sa iyang gihatag na surprise sa kong birthday. Alright, kung di ko na yun. Alright, so thank you so much nanay. Palakpakan natin ito nanay. Alright, thank you so much po. So, syempre, in behalf of everything surprises, aside yun ko nga, grabe dyan ka malipayon ang tanan nga na dari karon para sa pagkaulog sa imong adlaw nga natawan, ikasitin tayo utso. So, sa kamapod na in behalf of everything surprises, dapat may birthday declaration sa imong mga adlaw nga natawan karon. Ug aside ko, dalagang tiyang Diyos sa imong ikasintay utso katuig. Kay dili tanan tawo mabot ang sitin tayo utso. Aside pa po nga dili lang kay kaning nga birthday celebration ang ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi kundi daghan pagud nga maabot uban sa imong bana, uban sa imong mga apo ug sa imong mga anak. Bisan pa man nga wala imong anak diri at least wala ning pangagis, ipa-feel gyapon nila sa inyo na special kayo sa ilaha. Ug nasayod ko nga nag-impake na to si Ma'am makadungog siya niya ang video. Mahatag na siya higayon nga para muli na gyud kay mao gid inyong gipangandoy tanan niya. Makita ninyo siya balik. Sa pila ka tuig no? 15 years na dugay na wala ko si Ma'am. Sakto lang sa nato karon kay despite sa panahon pandemic, so normal na dili pa gyud basta-basta nga makauli dahil maka-decide na makauli. So dalay ko ng Diyos nanay sa mong kinabuhi, magpuyo lang ta nga magbalik kayon, magmalinawon uban ang gugma sa iyong tagbuok pamilya o kaning life na to ang ikinabuhi karon is grasya ka
ka na sa Diyos nga gipasinati sa atong matagasan. So enjoy na to ang life, itong kinatotong kinatibok ang kinabuhi sa Diyos kay siya man mismo ang tag-iya sa atong kinabuhi. O kaning tanan nga naa nato diri sa kalibutan is just only temporary, no? So mo nang kaning kalipay, kaning grasya nga gipasinati sa Diyos, not only the material na grasya nga ato ang madawat, kundi kaning pagbati, gugma ug kalinaw sa itong tibok pamilya. So once again po, happy 78th birthday! Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si Nanay. Okay, Nanay, bye-bye din. Tayo kiss ka sa camera. Bye-bye, Nay. Tayo kiss po. Bye-bye, sir. Bye-bye. Tayo kiss. Alright, thank you so much, everyone. Bye-bye. Alright, dapat dali. Bye-bye. Oh, ganit, dali. Bye-bye.